MN Drama presents Handumanan So Ka-Awit. Ano pala siyang kakikaroon maganing usa ka lalaki nga taga Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang atong magkatampo nagdasangan nga John. Dong Jan, ayaw lang sa tingalig eskwela ron. Absent lang sa. Yan naman mo. Wa man tay sudan. Wa pa man mauli si papa nimo. Manguha man kuno to siya og kwarta siyang amigo. Malalag, way sudan mo. Magsudan lang kog asin. Di lang kung absent. Jan, May gani kay sa'yo mirong gibuhian. Magdali ko pa uli aron makatabag ko naman sa trabahoon sa bahay. Ay, ala, ilo. Naputulin na ng chinilas na. Lugo na, para makulain chinilas. Oy, di naman na ito matahi dong. Kay, putol naman yung duha kagahong. Palitin lang kung lain chinilas pa. Ay, pasaylo agad taong ko anak. Huwag agad taong ko ikapalit og chinilas nimo. Kay, nakakwarta ko ganiha. Ego agad yung taong ipalit na to bugas. May gani kay nakakita kong lain chinilas na akong giparis sa chinilas nga wa maputol. Man na lang ni. Kaya na ako chinilas. Bahala di paris. Hoy, Dan! Oh. Lulukuyan ni mo eh. Di mo na pares imong chinilas. Nga, gitan pag yung usa. Luya bata! Kung makoy lain chinilas, kaya may kapalit si Papa. Ako pa ni mo no. Mundang lang kasi mong pag-eskwela. Wawa na oy. Malanag, di ni paris ang ako chinilas. Biskwila lang ko. Alam mo, pangilabot na po. Pasagdi lang ko. ay pagkadali ra ni labay sa panahon sa. Nia, high school ka na, dude. Maugid ma. Wala lagwa. Oh, sige lang dong. Maningkamot ko nga, maka-eskwela ka gyud sa college. Salamat pa. Kay ako sang isaad ninyo. Nga magtinarong ko sa kong eskwela. Nga mula mapusgig ko. Karon nga college ka na, anak. Pagtarong gud in taon sa imong pag-eskwela. Ayaw gud in taon pagpada sa imong mga barkada. Ay kabala ka ma. Akong isaad nga magtinarong ko sa kong eskwela. Salamat anak. Kay maningkamot mi si mama nimo nga masuportahan ka namo sa imong pag-eskwela. Kapoy mo sa din mo college ta. Dakagitunanan. Nya sige lagi isang. Mag-research lang ako sa di pa kong pauli. Ay, uy! Ay, sorry miss. Umar na ko tuyo ah. Nabanggaan tayo noon ka. Okay ra, uy. Huwag masag ko magtanaw sa kong gilaktan. Ito na siya. Guwapa na bang bihana? Ano ko na, uy? Huwag nung kumakapangutan siya panganda. Ano sama ko? Di naman ako makalimot sa babae nga akong nabanggaan. Pagsige naman ako kunahuna niya. Niyabag na matingali ko. Jan! Oh. Siga pa man lang din ng suga. Katungog na, uy. Oh, ma. Matug na ko. Di na ko'y gamay gibuhat ka dit, ma. Huwag ma. Kinahangla ako mailan ang pangalan ng babayana. Di ko may mamasayop. Siya ka na. Katong babaeng ako nabanggaan kagahapon. Bahala na. Ako siyang doolon. Pakikila-ila ko niya.
Ayaw kibuong ha. Nga midool ko nimo. Nahinom pa ka nako? Oo. Ikaw man ang nakabangga na ko gahapon. Oh, nga nang iduol man ka nako. Gusto ko may baho sa imong pangan. Ako di si John. Ikaw? Mary Ann. Abi nimo. Nalipay ko nga nagkasuod na. Abi na ko maldita ka. Maldita man ko sa mga taong magbinuang nako. Pero ikaw, nagtinarong man ka. Ano man minaldita man ko nimo? Salamatan. Kining may isulti ko nimo ha. Ayaw lang kasuko. Nga naman suko man ko. Dili man ka na binuang. Unsa man na? I love you, Mary Ann. John, Mani tinuodan. Suka na itong nabanggaan ka. Magsigin lang ko na una nimo. Mao nga nangitagi kong pagi nga magkasuot ta. May paglaam ako, An? nga nang malimod man ko, John. Ganahan man sab ko nimo. Tinuod. Nga sa ato pa. Imo na ko gisugot. O, John, ako na kang gisugot. Salamat kay Mary Ann. Gawagin ko nimo pantusag dugay. Salamat kay kayo. Lias panahon, no? Walang ibaw 1 year naman ita. Maog yun. An, karong sunod simana ba? Simbreak man nato. Asa man ka? Mupauli lang ko sa amo, John. Standby lang sa ako nga to. Sige. Kay musoro lang niya ako nimo dito sa inyo. Naman ko yung address nimo. Kimi ko naman kung Mary Ann, Ingon din ni matiun kung may uyab na ta. Mingogi ko niya da. Madto ko sila ha. Di naging magwanta na. Mingaw na kaayo. Ganun niya man ka, John. Gimingaw mo ko nimo. Wala mo ta kami ani din, he. Nansa di ka? Mura lagi kag nadlok. An? Tara, Oh, manuri makata. kinsa na siya? Iya kong uyab. Unsa? Han, kadiyot lang ha. Makikisulti lang ko kadiyot ni John. Unsa yung binuang ha? Uyab to nimong laki ha? O, John. Ako siyang uyab sa una og nagbalik na mi. O gusto ko nga magbuwag na lang ta. An? Di. Maluwi ka. Dili lang ta magbuwag. Wa ko makagusto ni mo, John. Mary Ann. Mo ni tinuod. Wa ko mahigugma ni mo. Ako lang kang gisugot kay gusto na ko nga magselos ang una na kong uyab. Gigamit lang ka na ako, John. Ug karon kinagbalik naman ni. Ayaw na pakita na ako. Mary Ann. Anak, ayaw gud pag-iningon ni Ana. Tungod lang sa usa ka babae, imong iamong ang imong kaugalingon. Pila nakaadlaw nga wa kay tarong kaon o. Kaon na. Kisakitan lang ko sige buhat ni Mary Ann ako, ma. Siya pa untang una na akong uyab. Pero iya lang ko gibinuangan. Kaya na nimo diyan. Nahinumdum ka sa elementarya ka pa. Daghan ka og mga kalisdanan nga naagian. Pero nakaya ra nimo. Usa ayaw iamong ang imong pagtuon tungod lang sa usa ka babae. Karong sunod semana abli na sad sa klase. Kalimti ng babayhana. Maoy atiman na ang imong pagtuon. Gusto si mama. Nga naman tuod nga magpadaman ko sa kong gibati. Kalimtan ako si Mary Ann. Huwag may akong atimanon ng akong pagtuon. Yes! Abi na gid sa klase. Yes! Usa na katuig ang kuwang. Mahu malagi ko sa kong college. Yes! Hi, John. Oh. Mary Ann? Pwede ka magstorya? Magbalik? O, John. Gusto na ako nga magbalik ta. Kaya nagbuwag naman misa akong uyab sa una. Mao ba? Sa una? Dali ra kay ko ni magibuwagan. Kaya nakigbalik ka sa una ni mo uyab.
Bisag yun sa kanako hangyo, nga dili ta magbuwag. Pero imo gi kong gibuwagan. O karon abi kay gibuwagan ka naman si mong uyab sa una? Makigbalik ka na nako? Sorry. Pero, John, mahal ti Japon ka. Mahal sabi ka, Marian. Pero, pasaylo ako. Dili ko makigbalik na imo. John, Di na ko gusto masakitan pa, han? Dili na ako mag-uyab-uyab. Mo-focus lang ako sa kopag eskwela. Kay gusto ko makatabang sa akong mga ginikanan. Paga, sorry. Dili ko makigbalik na imo. John. Gusto ni Miriam nga magbalik kami. Kay lagi, wala naman siya uyab. Pero hugot ang ako pagbalibad kay gusto ko nga makahuman sa akong college. Kung makatabang ko sa akong mga ginikanan. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagdagad ni akong tampo. Whole power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Handu mana so sa ka ap. Mayong adlaw sa tanang suking tigpaminaw dining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga may maghatag kinabuhi dining akong sugilanon. Tagwala ko sa pangan nga Dave. Apan sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Dodong Charing. RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Apit. Ano ba daw siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga taga Consolacion, Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga, Dave. Dave! Ano? Mapart, kadit lang! Asa naman sa mong andoy, Dave? Kanang imong ilaan, no? Imo palagang itabang na ko dito sa karinderya. Malipay pa ko. Sunod na lang, ma. Ay, wag yo'y paingnan ng idyong kalaagan, Dave. Di yun mo ba dato, ada? Pahimus mamis ka ba noon, ma? Ato na, ma. Bye. Ayahaya ng inyong karinderya ba ito? Dakong agi. Ay, ilang gay masukit ni mo ng kada adlaw. Ilang medyo yung suot ni mo, ha? Amaw ka? Ayaw, masakpan ko, mama. Tag-asa ba kayo nagkuko? Magmusi ra bagyapon na, bisig ulit taon ako. Ha? Grabe ha, good. Unli boy, unya. Dusiun dyan po Hindi na nagdas, mama. Pero pinangga kay ko anak. Siyempre, ikaw rin kung usang laki, good. Nya, kamangkuran pagod ka. Mabitang may bisag magbagutbot na kung magsigi kong pangayo. Pero magsigi sad kukuot sa bulsa. Mao pinangga sa kay ko ang mama na. Ikaw unay bahala din sa tindahan, ha? Kay mangumpra ko. Naaman sab si naglusing. O, ma. Ang kwarta, Dave, ha? Dili ihurot og sukli. Ha? Grabe, ha? Nala, ato na ko. Di ko magdugay. Babay, ma. Daglami, ma. Saba diha, ay. Magdugag bata. Ato na ko. Laaya, be din, eh. Kung mabiyasad ko, magkasaba na sa kong mama. Hindi pa uli adto. Ay, duwan lang kong tablet, eh. Excuse me? Oh, wow. Guwapa. Naghayang mo katabang din sa karinderya? Wow, sexy. Mga play unta ko. Ha? Oh, oh. Salamat. Kanus ako makasugod. Ha? Ako di ay si Sheila. Unsa ka kini? Dave, anak ko sa tag-iya. Mao ba, sir? Dawat na ko, sir? Dave na lang. Ayun lang pag-share na ako, eh. Oh, dawata ka. Kaya agree, ma. Gay ka karon. Gabuot-puot ka uro yung panawas nga wa ka masuhit og kinsa ng bayhana. Butan mo si Sheila, ma. Ngano kahibaw man ka? Guwapa man, sexy. Kahalhal ka lang. Daghang manginilad ka mga hitsuraan o kanahan. Agay, gusto na mo. Ato lang kung siya yan. Kung luoy mo sa kayo, kung ato balibaran. Nadawat ba na ako si ganina. Kunya akong tingnan nga pabalikon lang kay waman ka ganina. Abot ni mo. Ayos lang, sir, ha? Si Sheila. Sexy na ganyan yung mag-miniskirt, eh. Nagsigan na yung tanaw niya ang mga customer nga, mga laki na. Hi, Dave. Hi, si. Di anong bayad anong usa ka lamisa, oh? Pila may makuha yun, eh. 185.
Okay. Diyan ang sukli, oh. Ang akong kamot, uy. Buhiin na. Kitan gani kang mama ni mo na. Laak daw niya inig panira sa tindahan, ha? Asa man tang? Ikaw, asa man ang mo gusto? Dave, ayaw pa. Manlayog man gad dito. Dili pa bayo ta uyab, ha? Dili pa dito uyab ini. Nag-kiss lang ta. Ilit po, oy. Oh. Panguyab isag ko kamay, oy. Ay, sorry. Uyab na ta, ha? Ay, okay. Ayaw pa. Sabi lang ko. Ayaw di hagod. Lamian mo. Hot mo tayo ka, oy. Good. Ayaw pa. Ayaw pa. Conservative ba yung gamay? Bisan gisugot ka dayon, pero wala magkasapwat nga. Ihatag dayon ito ang tanan ako, Dave. May gusto nga gayon. Sa tanan. Sheila. So, respetari ko. Sheila. Kugihana na kung di mong mubantay sa inyong tindahan, bay. Ano saan ka nabutan? Sapa, uy. Simuka na mo, uy. Ibaw na ka, bay. Muna siya, Sheila. O, bay. Inaya lang na yung tingog kay matunggang ta. Huwag pa tinuuda. Wow! Sexy! Eagles kay short, bay. Ayaw, anak, bay. Uyab ko nang imong kitaghuyan. Uyab na mo? Dali ako! Ako nagod ni. Ayaw ko di mo, bay. Wa na igsuon, bay? Wa na igsuon? Ako na to, bay. Basing guwapo sa to. Nya, sexy sa ang manghod na to. Wa man ay angay magtindira karinderiya, bay. Na mong uyab. Himus kayo. Nya, guwapa. Long hair o... bagdakon lang siya gamay. Pero, kasog leg, Ay, ahak ba ni mo? Nagsige naman yung kagtutok sa pong uyab. Siya man lang imo. Kadaw, sabi mo ba eh? Ikilatis lang na nako para ni mo. What? Bastos! Oh, si Sheila. Dili lagi kay ay. Ikaw mo ako sampot. Sa? Babay, agal mo lang May niya. tag-away ni Tawhana. Karoon ka no. Hoy, bay. Unsa man imo, bay? Ano kay batasan? Sorry kay bay. Unsay sorry? Nangumot kag sampot sa kong uyab. Unya sorry? Oh, uyab din ni mong bayuta. Usa? Kisay bayot? Sa? Wari ka may baho bay nga bayot sa Sheila. Oh, Samuel. Oh. Dito mo ko na sa trabaho sa oras karinderya sa doon sa mong gitrabuhan nga construction sa una. Patakal ka bilang. Bay, ayun lang, good bay. Sir. Simpat na lang, sir. Ikaw ba? Di pala na kung kailay mong inahanay. Kalamay na mo. Na! Sige. Sapa ng bayot niya. What? Bay ko ba? Naugawa ni mo ba? Ay. Naunsa mo din, he? Unsa to, Dave? Puwa ma. Bastos ng Tawhana. Gingan lang og bayot si Sheila. Human kumutang sampot. Ay, ikaw man sabod sila. Makita naman pong kag ni mo ang imong short good. Mao nang mabastos ka na hinuod. Sorry, Ed. Sorry, ate. Api kong naunsa na mo din, he. Sheila, kailan mo tinuod itong lakiha, ha? Aha? Aha? Tinuod itong gisulti sa lalaki? Bay. Unsa ko na? Mas maayo maning maklaro ang tanan bay, samtang sayo pa. Eh kung uyab na mo, di mayong mamakak siya ni mo eh. Di ba, Sheila? Si. Ayaw paghilak. Ay kabala ka. Huwag ko mo to siyang isulti. Mahal mo ko di ba di ba? Basta nawaton ko ni mo kung sa managtidoon akong pagkaan ko. Ha? Pero nagang isulti, Dave. Bayot ko! Unsa? Ma!
Nailad ko sa kagwapan ni Sheila. Kay murag isig tinuod nga babae. Apan, ako na siyang gibuwagan. Human ko masayod sa tinuod. Bilhin na lang ko, Tob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Dave nga taga Konsolasyon, Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nagalahan, Dudong Charin. Ang mga kaagi kibasa nagduwa sa radyo ni Martis Parpa Alvarez, urubol sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga hikala, mga sugin sa paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sagaw. I-address lang nining Tulumanon, Handumanan sa Sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez, Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon.